lost 100-fold. The cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Mga igsuon ni padayon tang magampo alang sa kaayuhan sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan batok niining pandemya. Padayon sa natong pasalamatan ang Ginoo ug iampo nato ang ato mga benefactors and donors nga nagsigi og tabang nato dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan sad sila sa mga maayong butang nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-onon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, makagagahom ug way kinutubang Dios, ikaw ang among gahom ug lamdag, ablihi ang among mga kasing-kasing aron mag-alagad kami kanimo nga malipayon ug tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Nasayod ako nga wala gayoy maayo nga ania kanako sa ato pa sa akong pagkatawhanon. Kay bisan may tinguha ako sa pagbuhat sa maayo, dili man ako makahimo. Dili man ako makahimo pagbuhat sa maayo nga buot kong buhaton o gibuhat ko hinuon ang dautan nga dili ko buot buhaton. Kung gibuhat ko ang dili ko buot buhaton, nagpasabot kini nga dili ako mao'y nagbuhat niini, kundili ang sala nga ania kanako. Busa nasayran ko kining usa ka balaod nga sa higayon nga gusto akong magbuhat sa maayo, ang dautan hinuon ang akong mabuhat. Sa akong kasing-kasing, nakagusto ako sa balaod sa Dios, apan ania usab kanako, ang usa ka kinaiya nga sukwahi sa balaod nga nagustuhan ko, og kini nagulipon kanako sa balaod sa sala, nga ania sa akong lawas. Pagkaalaot ko gayod, kinsabay muluwas kanako gikan niining lawas nga nagyudyod kanako ngadto sa kamatayon. Salamat sa Dios, pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Tuloy ako sa imong mga balaod, O Ginoo. Tuloy ako sa imong mga Mga
kay nagasalig ako sa imong kasuguan. Mayo ikaw ug manggihatagon, tudloy ako sa imong kasuguan. Tudloy ako sa imong mga balaod, O Ginoo. Maghupay unta kanako ang imong kaluoy, sumala sa imong saad ngadto sa imong mga sulugoon. Padangata kanako ang imong kaluoy aron ako mabuhi, kayang imong balaod akong kalipay. Tudloy ako sa imong mga balaod, O Ginoo. Dili gayud ako mahikalimot sa imong mga sugo, kay pinagi kanila gihatagan mo ako og kinabuhi. Imo ako luwas sa ako, kay gipangita ko ang imong kasuguan. Tudloy ako sa imong mga balaod, O Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Pagdaigo ng Diyos, hallelujah. Pagdaigo ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana sa kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ko ikaw, O Ginoo. Sa Jesus miingon ngadto sa katawhan, inig kakita ninyo og dag-om nga nagikan sa kasadpan, muingon dayon kamo, muulan dili madugay, ug muulan gayod. Og sa pagkamatngon ninyo sa habagat nga naghuros, muingon kamo, muinit karon, ug muinit gayod. Mga tigpakaaron ingnon, makamao kamong musabot sa kahulugan sa dagway sa yuta ug sa langit, apan nganong dili man kamo makasabot sa kahulugan niining panahona. Ug nganong dili man kamo maghukom unsay angay buhaton. Kung may mukiha kanimo, paningkamot sa pagpakig-uli kaniya samtang anaa pa kamo sa dalan. Aron dili kaniya taralon ngadto sa maghuhukom ug itugyan kaniya ngadto sa pulis ug ibalhog ka sa pulis ngadto sa bilangguan. Timan-i kini dili kagayod buhian hangtod kabayran mo ang katapusang usa ka dako sa imong multa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ka, O Kristo. Si San Pablo may kumpisal diri sa atong unang pagbasa na iyang naamguhan, iyang na-realize nga naa di ay duha ka balaod nga naggiya sa atong kaugalingon.
ang balaod sa sala ug ang balaod sa Ginoo. Niya nas atong kaugalingon. Nya siya kuno nakagusto siya sa balaod sa Ginoo. Kamo, nakagusto mo sa balaod sa Ginoo? Hay may inyong nagustuhan ang balaod sa Ginoo o balaod sa sala? Pareha mong San Pablo. Mao sa na San Pablo sad. Gusto kuno kay niya ang balaod sa Ginoo, pero ang iyang ginabuhat ang balaod sa sala. Kamoron, unsa may inyong kasagarang buhaton, balaod sa Ginoo o balaod sa sala? Oh, na siya kanang ikuno pamulandongi kuno. Ige, kamo maginikanan in relation sa inyong mga anak, unsa inyong gigamit, balaod sa Ginoo o balaod sa sala? Kanang mangusi ka sa imong anak, kinsa mo nang balaod? Kanang imo siyang kasab-an, labi na gyud imong latuson o sigihan nimo yaw-yaw, kinsa mo nang balaod? Labaw na gyud usahay imong tunglohon, kinsa mo nang balaod? Nangahilom na. Oh, siya ay kamong mga asawa, unsa may inyong gigamit nga balaod in relation sa inyong bana? Balaod sa Ginoo o balaod sa sala? Tubag mga asawa. Oh, magyaw-yaw ka sa imong bana, magpunay kag duda sa imong bana. Unsay iyang mga desisyon, imo sang supuhon. Imo pang kasab-an usahay. Balaod ay na sa kuan day sa Ginoo. Oh. Kamo sang mga bana, unsa man sang balaura inyong gigamit ngadto sa inyong silingan. Dinala ko mangutana para sa inyong asawa kay klaro na kay nastanan dito inyong silingan. Magsige kag tutok ka ng imong silingan nga nindot kayong short. Unsa mo nang balaura? Oh, magsige kag una-una nga may ta akong asawa parehaan na da. Hugot kay angay, luag naman kay angay ning akong asawa. Kinsa mo nang kuan? Kinsa mo nang balaod? Oh. Nya, ang pare in relation sa kolekta. Unsa man si balaod nga gigamit? Kung ipanghatag nas pare ngadto sa mga tao, kinsa mo nang balaod? Kamay gid ninyong mahukom. Unya kon isuod sa bulsas pare. Oh, sige mo kamaong maluoy pare. Siya grabe naman sa ninyo. 14 taong dupa-dupa niya o pag-isuod ang bulsa. Grabe naman sa ninyo. Depende lagi na. Basta tanawa lang. Asa man musangko ang balaod sa sala. Asa man ta dadon sa balaod sa sala, adto gyud sa kadautan, distraction, mga guba gyud. Basta mosunod kay kas balaod sa sala, maguba ang imong kalinaw, maguba ang imong kalipay, maguba ang imong naong, maguba ang imong relasyon, maguba ang imong kaugmaon, mga wagtang ang imong mga maayong plano. Ang bana mahimo ng biniyaan sa asawa, ang asawa mahimo ng biniyaan sa bana, ang mga anak mahimo ng biniyaan sa mga ginikanan, broken families, ang mga kasal mawa-nay bisa kay di na magdug ang banag asawa nga kinasal. Nya katusang way kasal, magsigi sagdug bisag way kasal. Mga buangon kay ta, mga guba lagi nya kana mga manag-uyab nga magdog og higda, di ka na mga guba. Ay sus, isag ako tingali dulgan guba yun. Kanang mga manag-uyab na yung magdog. So arang-arang ni mga manag-asawag mo yung magdog kay isig lang talikdan ay wag yung magguba. Na struggle na sana nilang pag ginubaanay. Pero ang kaning mga nag-uyab, luos lag ginubaanay sa ilang moralidad o sa ilang kaugmaon. Mao na kanindot gyud sundon sa balaod sa Ginoo. Pero nganong di man ta kasunod?
Nganong kasagaran hagba man kita. Matud pagod ni San Pablo, kinsa may muluwas nako niining nagyud-yud sa akong lawas ngadtos kaalautan. Nganingon din siya, salamat sa Ginoong Hesukristo. Si Jesus, mao ra gyud makaluwas nato. Nya sao man ta pagluwas ni Jesus? Ingon dayon siya, gamita, matud pa sa atong ebanghelyo, gamita ang inyong hunahuna, ang inyong salabutan sa pagsabot sa kahulugan sa panahon. Try to understand the sign of the time. Wa gyud mo kamatngon nga nagtap-tap na mo diha. Wa gyud mo inaamguhan ana. Unsa man inyong hunahuna karon, unsa man nga sign of the times nga nagtap-tap naman ta. Kada ta maglakaw-lakaw, sige naman tang butang, din aman pasudlon ang mga bata, hastang mga tiguang din hindi naman pasudlon sa misa, wa gid ta kasabot ani. Kamo unsa man inyong nasabtan? Matud pang Hesus, sige lang yapon mong tan-aw anang muuwan ron, muinit ron. Maura gid na inyo, kutob ra gyud mo diha. In short, kutob ra gyud mo sa scientific understanding. Kay kusog man kay taning siyensya karon, ato man gidissect hapit tanan nga makita. Anya ang dili makita gamitan pa gid natog microscope, kadtong layo kayo gamitan natog satellite aron lang gyud makita sa atong mata, sa atong senses, sensual truths. Gitawag na sa amos philosophy og empirical truths. Mga makita, mahikap, matilawan nga mga kamatuoran. Apan si Kristo gusto siya mamalandong ta unsa may istorya sa panahon karon nga nagtap-tap naman ta. Mamok sabot. Unsa inyo nasabtan? Tutok pa muna ako. Nagtuo day mong nakasabot sa ko. Sa kong kasabot kayo Pero pangutanas Ginoo, mo lagi na ingon San Pablo, salamat kay naa ang Ginoong Hesukristo. Pangutana. Katubitang dinhi ko galingkod-lingkod ko dinhi. Katong pag March 2020, lingkod-lingkod ko dinhi. Guba na ng atong kisami. Pulos ni dinhi mga scaffoldings, hurot scaffoldings. Wa nay misa, sirad-an ang simbahan. Galingkod ko diri ari ba? Galingi-lingi ko. Nangutana ko sa Ginoo diri, Lord, scaffoldings forever? Asa mo may kwarta? Ibayad. Nakuha ng atop, giilisa ng atop, giguba na diri, bana-bana nako mga 2 milyon na to'y bayronon sa kontraktor. Asa man kog ibayad? Ni asa man kog ipadayon ani? Scaffoldings forever? Yan, hilom dayon ko, na malandong ko, ingon dayon ang Ginoo sa kong kasing-kasing, padayon las imong pagkapari. Ayaw na pagsigunahunaan ng scaffoldings ug mataktak, mawagtang ba nagdili. Padayon sa imong pagkapari, sunda og unsay gilagda karon sa simbahan. Niingon man nga online mass, live streaming. Uy, wa man sa tay internet dining kusog, hapit man sa di mudagan ang internet. Ang tod gani mag-video call Miss Madre, di naman maklaro amo mga naong. Ngano man siya, dead spot ta dinhi pader, ingon sa mga eksperto ba, dead spot ta dili ta pwede. Wa sa ta dinhi fiber na, wanay kasuksukan diya. Nako Lord, di pwede live streaming. Murasag ni ingon sa dang Ginoo, kutob ra gyud ka diha, kabugo sa nimong paria ka. Mo toy nako, sige, di ta nang live streaming. Ari lantas recording nya i-upload ngadto sa Facebook. Nya naghimo sa tag YouTube. Inana ba hinay-hinay? Di man ko anad ana. Di man ko kamao ana. Di sa ko hilig ana. Unsa mahinoon nga karon purti naman nung daghana natog mga viewers diha sa social media. Natangtang ang scaffolding soy. Natangtang.
Nailisan aning 40 ng nindutang lingkuranan, mga tiles, mga stained glass, ug uban pa. Nakatabang patas daghang mga parokya, mga institusyon. Ang pinakanindot katong kapilinhan, natabangan pa nato, naka-raise patag 30 million kapin nga kwarta para lang budget dito. Nilapas nas budget. Nganong nahitabo maning tanan? Ako ba'y hinungdanan Di oy, ang Ginoo nga nagsulti nato unsay angay buhaton. Pamalandong para nako kining atong pagtaptap karon giwarningan nata kanang imong naong pwede ra gid nagtabunan. Ayaw kay palabig ka conscious anang imong naong kay pwede ra gid nagtabunan. Karon panapton pa na. Sunod ana tabon sa lungon. Mao nay itabon ana. Pwede ra gid nagwagtangon imong naong. Gianam-anam naghipos ang atong naong. Karon dinhi pa na. Dinhi ani. Sunod ana dinhi na gina. Sunod ana og buka na kag kandila magatbang diha sa imong gihigdaan. Mao na ay ayaw og do not deny the reality. Mga tiwasuno na mong tanan. Ngani adinhi apil na ning nagwali. Kasi tudod anay maglipong-lipong na biya sa ko diri. Pasukod ko sa akong sugar atong niaging Sabado 223. Gahapon pa testing ko 180. Ambot ka karon magpa-testing ko ani. Ako sang dugo pag testing atong nagsunod nga mga adlaw 140/90. Karon 180/20 na. Adiday 120/80. Takala mo balim sa noon. 120/80. Isla normal na kuno na. Nya kadto ko na akong sugar, taas ko no, basin ko no kog atakiho sugar. Ana. Nakuo ka mga scientific truths man makatabang nis pagpamalandong na kining nag-usab-usab nga blood pressure, kining nag-usab-usab nga level sa sugar, mauni ang mupatay nato. Sooner or later, bisag unsaon pa na natong control, gipainom na kog tangad dito, tangad pa dir kay para mausos, ani usos mo sa tinuod. Kunya kanisang sugar sa pangitag panyawan, dukduka sige ginom, kay pait man na siya. Sige ko naginom. Ay lang sa ko painuman ang pait oy, pait na kay netong kinabuhi inya pa gyud na. Dahil bitaw unsay makaayo, pero di ta magpalipat kining lawasa tabunan ra gid ni sayuta. Mahimo ra gid ning abo ang atong lawas. Kung ang balaod sa lawas mo'y atong gukuron, balaod na sa sala, matud pang San Pablo. Unsa man ang balaod nga atong gukuron, ang balaod sa kalag. Kumusta mang akong kalag karon? Gidiabetes ba? Gi-high blood ba? Kamo, kumusta inyong kalag? Basin og lagsik mog lawas, sige mog jogging, sige mog bike, porti nang daghana nang sige bike. Pero ang mga kalag nangalusno na ngadtos impierno matud pang San Pablo. Tungod kay siging premarital sex, siging tan-aw ng porn, siging inilugay anang yuta, siging kinihaay, siging binungulay, siging kinuralay anang mga yuta, nangadunot ng inyong kalag sa mga sala. Sala sa paghigugmas kalibutan nga lumalabay, sala sa pagtagbaw sa lawas nga hapit na mamatay. Di ba? Ayaw patyang kalag. Muna, matud pas atong salmo responsoryo, tudlui ako Ginoo. Ano sa to? Tudlui ako sa imong mga balaod o Ginoo. Kamo mga asawa, inigtutok ninyo sa inyong bana, pangutana, Lord, unsa may balaod nimo nga angay na kong tumanon aning bana nga nangabit. Haron dili ang akong kalag maadtos impierno. Tudloi ko Ginoo pag unsang balaura ang akong gamiton ani akong anak nga porting tapulana, bugo pagyud, dako pagyud ikaon. Hugawan pagyud kaistanan. Aron di ko maadtos impierno. Tudloi ko Ginoo unsang balaura ang akong tumanon nga niputi naman ning akong buhok. Unsa man tinaon o dili? Unsa mang balaura ang akong sundon? Ang balaod sa parlor o ang balaod sa imong gingharian? Ana ba?
Kining nag-anam nagkakatag o kanipis nga akong kilay, unsa man ni kiskison aron badlisan o dili. Kining dali kay kong mamabdos. Amo ra ba diring kauban sa kikay nganak hapon. Dali ag yung mamabdos, makadungog lang tingis-tingog ni Marco, mabdos na. Kining dali kay kong mamabdos, unsa mang balaora ang akong subayon, ang pagpalaygit, ang pag-inom og pills, o ang pagpuasa ni anang lawas nung pakighilawas. Unsa mang balaora? Ngutana ba? Nining ato mga bayronon karon din his yuta nga nagpalibot lipay kay tanay na maligyag yuta. Moabot pa bansag mga hapit mo 12 million atong bayronon. Unsa mang balaora? Dayon og palit o dili? Sa inyong paminaw unsa man? Ha? Antay di mo mutabag bayad ha. Mangutan na tas Ginoo. Sige, magampo ta. Mga igsoon, ang Dios naghatag kanatog kagawasan aron mutuman sa iyang balaod sa kinasing-kasing gayon. Busa, mudangop kita kaniya sa atong panginahanglan ug muingon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Nga ang mga kaobispuhan ug kaparian kanunay gayud bag matinumanon sa kabubuton sa Dios alang sa kaayuhan sa simbahan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang namunuan sa gobyerno kanunay abli sa ilang kaugalingon aron ilang paharion si Kristo diha sa ilang kinabuhi, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay og nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang sulugon sa Dios Teofilo Kamumot Obispo mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nila mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga nangamatay mahatagan na sa kalipay nga walay kinutuban sa langit, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Among langitnong Amahan, tudloi kami sa pagsubay sa imong dalan, ihatag ang mga grasya nga among gipangamuyo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihalad, ang panugbino nga abot sa yuta, ug ginama sa kamot sa mga tao, mahimong kalan sa kaladalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tun sa kahangturan.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios gamhanan nga walay ingon, ang mga gasa nga among gihalad makapadangat unta kanamo sa imong gugma ug pasaylo ug maghatag kanamo sa kagawasan sa pag-alagad kanimo sa tibuok namong kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Bisan tuod wala nimo kinahanglana ang among pagdaig, apan ang maong tinguha namo sa pagpasalamat kanimo maoy imong gasa. Ang amo nga pagpasalamat wala magdugang sa imong kahalangdon, nagpatubo hinoon kanamo diha sa imong gugma pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa wayhono nga pagdaig sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalingan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming tanan nga ni ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunualuwasa kami sa daputan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete.
Ginoo dili ako angay nga kalawat kanimo. Apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Way sama ang gugma sa Diyos alang kanimo, kinabuhi giulang aron ka maluwas, kalapasan kadautan sa tao gipapas, pasay lugugma ihatag sa Diyos. Dul kaniya kay mamati siya, ug salig sa iyang gugma. Kinabuhi tanawa ang Diyos pamatia, kanunay maghari siya. Hinaut, imong pamatiyon. Magampo kita. O Ginoo, kining Eukaristiya magtabang unta kanamo sa pagka makanunayon kanimo ug magtudlo namo sa dalan padulong sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon ug mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas,
kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa pagka santos, divine life. Ang ato lang buhaton magsunod lagid ta sa balaod sa Ginoo. Nya mo sangpit kita tudloi ako Ginoo sa imong mga balaod. So ang atong usbunako, ang atong nadawat nga donations para sa atong pista, katong mga slots nga nahalin nga MMCG, Mother Mary's Consoling Graces, ning abot siya 8,900. Unya ang atong gasto, abalito siya 4 million, mga ug ato yung isummarize tag 4,500,000. Yang ato sang gasto ni abot sa mga 2,400,000. So naatay sobra nga mga 2,100,000. Niya ang 700,000 ani atong gitagana sa tong parokya nga atong tabangan, ang parokya sa Manghilaw, Danau. Kay ang ilang kisami na ang materials pero wala sila para labor. Aron mataod ang mga materials para sa ilang ceiling, ato lang sang tabangan sa labor. Dangat man kunog mga 700,000. Nya nga ato sa dinhing sobra, nga gahimo naman taron sa ato dihang bag-ong agianan, ngadto padong luyo, kanang bag-ong right of way, aron masirad-an na ni nato dinhi, di na ni kaagian kaning atubangan. Nya maning kamota nga labing dugay gyud mga next week, masirad-an ni nato aron adto na tanan sakyanan agi didto nga magamit sa to natog parkingan. Mga kuan man na diha, mga hapit mo 800 square meters man ang ato dihang napalit nga yuta sa atbang. So wapala na to mahumagbayad pero ato na nang giagian. Nya diya sa diri ari mga 800 sa square meter, so almost 2,000 siguro atong kuan, pero kay napamanggilaing pamalitonon ato ning dako-dakoon. So mo na siya ay atong trabahoan. Salamat po ta sa sobra kay magamit nato diha. Unya ang ato ding adlaw minatay kaning mura magwa gi klaro pang mga menteryo nga makamisa ta didto, anhi lang gyapon sa parokya ang atong misa. So available na ang mga sobre, panguha na mo diha, nya mang-distribute po ta ngadto sa mga kapilya. Nya kamo sa mga online parishioners, i-text lang ang inyong mga kalag nga pamisahan, as many as you can. Nya ato na dinhing i-print nato na tanang kalag, ibutang nato sa ato dinhing yang himuon nga katong murag box para sa mga kalag, o ato ng misahan
the whole month of November. Pero ang atong pagpanawat sa pamisa para sa mga kalag, kutob lang sa November 2. November 2. So gikan karon hangtod sa November 2, ala pamisa mo sa mga kalag, ato nang basahon whole month of November. I-appeal na nato sa tanan nato mga misa. Unya kamong mga online parishioners, ala i-text ang mga kalag. Pero di lang sa tingali kalag inyong ipadala dire. Padad isag kanunon sa mga duna pay kalag. Akan duna pay lawas. Pakapini lang sad og love offering. Ay iko ana mao naman mo padaan na either anas GCash nya na sa atong mga bank accounts nya i-message lang mi nga mao ni akong gipada father kay ato sa na siyang i-take up as ato dinhing mga love offering nga madawat para sa mga kalag sa purgatorio. So salamat kayo nya mo ni atong sistema wa sa atong parokya wa tay misa sa sementeryo anhin ato misahan o sa tanan dire kay kung pasudlon sa kuno sementeryo kana man sa kuno makapresent og kanang sa ingon ana vaccinated o vaccine di na lang tayo dinhi na lang maura magyapon istorya dinhi magyapon kasud so na atong misahan kay mas dunggon man as Ginoo nya timan ninyo ha diha ra bay ni reklamo nako padir wa gyud basaha ang kalag nga akong gipamisahan nako ha wa gyud basaha wa gyud padir unya padir unsa man to i-appeal pa to nimo sa imong sunod nga misa isog kay siya ba nako ni pamisa jud katong kalaga nako nihatag ka sa imong pamisa siya oh nako wa na recorded na to sa Ginoo pagsuwat pa lang nimo wa na recorded na ay nalag kinahanglan basahon kay usay bati ra barig binasahan di pa ma-pronounce og maayo og magsalig ka ni basig maimpierno na hinon kadto yung pagsuwat katong pagsuwat nimo kay diri di man usahay marol ko usahay sad hanap-hanap sag mata kay diabetes na sad nang usahay di na makita pero ayaw na kabalaka na para man din formality ra man basa-basa pero ang sakto gyud kadtong pagsuwat nimo og ang imong kasing-kasing nga nag-offer ni ana kadto gyud mo itinuod ana kisa mo imong gipamisahan siya akong bana pa dir gihigugma nimo imong bana siya higugma pa dir wa to nimo sige away siya awayon sa panagsa ako kana ayaw na ana ha pangayag pasaylos Ginoo para malangit na to ay na ba kita kutob ra man tas basa dire nya nasa binasahan dire labi naghapit ng oras ulit man ko gamay ang ato mga kalag gibasahan karon mao sila sa Jeronimo Cristiano Romeo oy unsa pagoda na di maklaro oy ang Ginoo manaa kaninyo Manasab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tayo'y may katugulan at pananagutan ng kapwa'y akain kay Kristo putin. 500 years of jubilee, 500 years of blessing,